usap karon mga unique sa kinig mga kong mga amigo si Al Murillo con Al Moranas. Pastilan. Ang uban ako ng biker no sa Bayotofer. And then nga to usab ni Jerjer Dayon. Driver sa L3 sa Danau City. Pagpaminaw, Jerjer. Magkaila mo ni Jerjer, Jerjer Dayon. Komedyer na. Okay, meron kasi lang mga tukuban. Yan na po to kay ubay ba sila mga driver so taxi drivers. Okay, ang so tampo karon sa atong tagan ng pagtagan no. Ngay, pinada kinis usak hamtong nga ulitaw, hamtong niya ulitaw. May magpatawag lang sa nga galo. Murag usa ni kada kong insulto ang akong nabati gikan sa kababay. Nakalitan ko. Pagdawa na ko magdahom, may sikrito na kay glabok. Niya mo kukoy babae nga akong naibgan nga naninguha gid ko. Kuhaon ako bisag unsay mahitabo. Pero wa jud ko magdahom nga mao gid ni ang mga panghitabo. Ay, 24 na lang kaadlaw, Pasko na. As kang dali ari gid tuig oy. 2018 na sad. Modugang na sa ning kunots kong agtang. Musaka na sad ang usa ka point ng akong edad. Pagkanindo tanawon sa kalibutan, hayag ang tanan. Bagabi pagkanindo gyud sa Pasko. O Pasko. Isalikway ang problema. Ay, Pasko. Pasko na. Pasko na. Isalikway ang problema. Sabilin. Sabilin. Ihalad ang atong gugma. Dunay biko, dunay puto, ug daghang regalo. Ang tanan magsaulog kay Pasko. Kasakitan, kagulanan, ang tanan ni kalimtan. Kay Pasko na, bahala na, utong na lang. Ay. Hoy, Galileo. Nay, ikaw day. Merry Christmas day. Oh, Merry Christmas, sad. Be, Unsay binay? ako pinaskuhan. Sa pizza 24 lang ako ihatag, nay. Kahambugiro. O, laki. Ambot lang, Galileo ha ka. Pila nagkapaskong miagi, wajog ka, magkahatag na ko pinaskuhan. Nalagi, nay. Paabot lang. Paabot. Piksi sa taan ang inyong binuwan diha, oy. Sa ba binuwa, nay, oy? Sikan koleksyon gud nimo. Bahin ni sa taon ta, oy. Apil. Pamura man. Apil sa singgit, nay. Maapil sa bitaw ko. Ay, paabot lang, nay. Pero do, Galileo, lay may ato, oy. Saman? Unsa ka ba, oy? Ha? Tanaw na ko nimo lang gungis naman ka. Sabay ng gungis, nay, oy? Ay, gilumutan na ka, ha? Ha? Ligid sa panagsa, oy. Unsa ba ligid, nay? Aron dili ka tuog kag kuan, lumot. Oh. Ligid panagsa. Nga naman dayog mo ligid, tanay. Na ginaingon man, nga ginaingon mas in English Oh. na. The Rolling Stone gathered no most. What do you mean, ay? Nga ang bato nga magsigig ligid-ligid. Oh. Dili taptag lumot. Na? Ha? Mausad na ikaw. Ligid-ligid sa taon. Happy talaga, nay. Happy talaga. Hilom di ay. Hapit. Sige kalag-ingon. Hapit na, hapit na. Kanusa man ang hapit na. Magpare una ka, nay. Magpare una ko. Ha? Unsa magpare ka? Magpare una ko magbinyo. Unsa? Mahimo di ay na. Mo na yung mga plano na nga bisag ninyo na basta hugot lang pagtuog pagilas Ginoo mahimong magpare. Ay, di ko masugot, anaw. Ngayon di ba ka masugot, nay? Kalain ka, no? Nga magmisa ang pare, unya na sawag anak sa tubangan. Nga naman din na, nay. Magduda na taan na. O kuan, nasa paingong koleksyon. Ay, nasa kay punto din, nay. Nakay punto. Pero nay, noon, dili tanan. Doon naman kay pare na nga. Doon na may mga pare, doon na may mga anak. Tawhanon man. Basta, dili lang yun magminyo. Ha? Kay mangubra na ning atong mga pare din, he. Naagani ubang simbahan, tagil man makabuok pare. Nala, magninyo lang ko, nay. Di lang ko magpare. Ambot lang nimong tawhana ka, oy. Pero nay, wag ka ba nabantayan sa Pasko karon? O saon ng mga Pasko? Kung sa may imong nabantayan, anak. Mingaw na mong Pasko, nay. O bagong tuig. Lahi man sa miyagi mga katuigan.
Unsa may nakamingaw. Tungod ka unay buto-buto na eh. Bawal na. Sa una, Nobyembre pa, wala buto-buto na. Ay, maayo hinuon na. Oh, nga naman. Kay human sa Pasko ug bagong tuig way pagka way way mapungkol o way mabuta. Ay, lahi diba? lahi. Oh, magdukdok lang tag kaldero. O nya kanang pinggan sa bagong tuig. Ha, di ba? Taroba. Oh, mo na isundo na ato anak. Pero Mao na. nay, okay lang kay malisod man to sa pako ng balaod. Kay ang balaod bang yun. Dilo is hard. Duralix diplex. Alam di ay. Taka ka man lang. Pero ang looy na ang mga manufacturers pabuto. Mo'y looy kayo. Mausad bitaw no. Mamuhat na lang na sila og kuan kanang bingala. Ani may na ya. Magbuhat kaya po na sila pabuto. Dakpon man. Butangan na lang silencer. Buto, wag isaba. Pagkahanggaw gusto mo. Lakaw na ko na yun, lakaw na ko. Asa naman sa ka? Ha? Mahibaw ka rin eh. Mayang gabi. Mayong gabi isa, Galo. Merry Christmas. Same to you. Unsa ba imo gal ha? Sigarilyo lang. Unsang sigarilyo ha? Chelsea lang, Chelsea. Karaan na sad ana uy Galo uy, karaan pa man na nimo. Sport lang, sport. Wa na uy. Nay liwayway. Ay, lumboy na lang eh. Daan pa lagi ko, bugal-bugal gid lagi ning imo. Lotes, nindutan magdugan eh. Kahibaw ko Galo, katorjakon ka. Lotes, huwag ka magbrano. Katag-an lagi ka. Ganun di ka man magbra. Para gid baklarong originality. Lugmot ka ba? Ay, kuhan ba, Lots, kining, ganun puti man kayo magdugan. Ang permi gud mi magbra. Oh, kaya mga ganun kayo magsigbra mo, puti din dugan. Uy. Nya, kami lagi mga laki magbrief. Nagol lagi may kigol. Ha, bulhot ka baw. Unsa magid palito nimo Galo ha? Unsa man gyud? Kuhan, ikaw, Lotes. Unsa? Ew. Hi, Lotus. Oh, oy laktoy. Unsa imo? Wag ko'y paliton. Manaigon lang ko. Ikaw lang usa? Amay ning solo lang kayo ay bahit. Uy, di ako nang isgalom. Naigon sa ni siya? Ngita kong patay laktoy. Ay, Sige no, kanta na diha laktoy. niya, Lotus. Panaigon ni Dang Pangharana. I bless the day I found you. I want to stay around you. And so I beg you, let it be me. Don't take this heaven from one. If you must cling to someone now and forever, let it be me. It's time we meet, love. I find complete love without your sweet love. What would life be? So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you're always. Let it be me. Mayong Pasko, Lotes. Ni ako laktoy. Di na mo akong pangayoon ni mo, Lotes, kundili ang imong kasing-kasing. Inggaw ka man ka laktoy. Inggaw ka na laktoy. Ako yung nakauna. Uy, yung motra. Kung sa ikay na kauna, ha? O ako lagi. Hoy, ngano nag-away gud Ganyan ako din eh. Ganyan ako. Time pa ngano nag-away man mo nga wa man koy gisugot yung duha uy. Mo lagi, hamburger kini siya, hamburger. Pero hapit na. Lotes, ihatag na lang ang imong gugma. Bueno, naay maayo ay ipaagi tanig contest. Uy, contest, ha? Contest, unsa man na? Gitawag ni siya og King's Wish.
King Swiss. O kung sa'y pangayoon sa hari, kinsay daghang mahatag mo ay makaangkon sa akong Ah, kasing-kasing. okay, sugot ko, sugot ko. Parlor game din eh. Oh, pasko naman sa drone. Sige, sige. larga ha. Katong daghan ang mahatag sa hari, mo ay makaangkon sa akong kasing-kasing. Ah. Okay. Sige, atras sa mundo ha. Atras. Atras toy. Atras. Oh. Sige, kada dihara. Ah. Larga ha. Ah. Kinsay makadas sa hari og usa ka garapa sa panyawan element oil. Ay. Wa ko da. Wa ko da. Day ako. Mahal nga hari. Oh. Yeah. Wow, 1 point. Ay, 1 ay, point. ay. Okay. Daon na ni. Unsa kay sunod? Okay. Order sa hari. Kinsay makahatag diri nako og usa ka botilyang lactopuree. Ay, murag wa sa ko ana daw. Niya malari niya. Ako ana tuwa ko kada. Usa ka botilya ang lactopapi niya. Ah, sige, naa. Oh. Okay, tabla ang score. Tabla na. Tabla na ha, 1-1. 1-1. Sunod. Kinsay makadas sa hari og T-shirt sa Happy Mart. Ay, di ka naman ko si Jules merchandise. Ang akong t-shirt. Uy. Kini ako isulob. Gikan gini sa Pimart, mahal nga hari. Mahal nga hari. Oh, sige, naa si Laktoy. Sige, labaw og usa si Laktoy. Labaw 1 point. 1 point. Sunod. Oh. Pangayoon sa hari. Kinsay makadas sa hari og usa ka botelya fighter Uy, man. ginom na ko ganina. Ginom na ko. Fighter. Ay! Niya malari. Basio ni Spider Wine. Basio. Oh, kana akong gipangayo. Ah. Sige, tabla ang score. Tabla na, tabla. Oh, 2 points. Ana, Oh. sige. Okay. Sunod ko pangayoon sa hari. Kinsay makadag sabon nga celebrity beauty soap. Ay, wa ko da. Wako. Halasan ko, wasa ko Kinsay da. makahatag sa haring celebrity beauty soap. Wa ko kadada. Ako da. Ako da, mahal ka hari. Gikan sa Oslo. Wa kay labot, balik sa Oslo. Bilaw takas butanding ron. Apilang ko mahal nga hari, oy. Dili ka makada. Balik sa Oslo. Sige na lang, oy. Ayo, ade. Uli ko, ay. Padayon ta ulit dito. Padayon. Ilang score, mahal nga hari? Pila na score? Pila score? Tay score. Dos, no? Dos. Sige, last na lang ni nga wish sa hari, ha? Okay. Magdaog na ni. Okay. Kisay makahatag sa hari o buwag sa buto-buto. Ay. Buto. Ay, Uy,lisuwa. bulbulan man ako ah. Kisay Suwa. makahatag buto-buto na, sa wako. hari o buwag sa buto-buto. Okay, buto. Wa ko. Ikaw galo. Wa sa ko kada. Apil ko mahal nga hari. Nakadara ba ang tangko? Wala kay labot. Butanding mahal nga hari. Di ka, nakadako. Wa kay labot. Uli ko, ay. Karon, way magkaangko ninyo duha sa akong kasing-kasing kay tabla mong score. Pudi ko sa kaway sa mahal nga hari. Please, pudi ko usa na lang. Bitawlot. Usa lang. Sige, close fight man. Sige. Wa nay ay na lang. Oy, wa nay pangayo ng hari. Sige na, maglayas mo. Paglakaw mo duha, patas. Lamano. Lamano talak to, ibi. Hindi ka na sikatan ng araw, galo. Huwag mo ko subukan. Kay subak ta kasutan. Ayaw mo mag-away. Ako'y pilian. Asa mo pa? Kinahanglang maangkon ko gyud si Lotus by hook or by crook. Bisa kung siya may tabo. Even though I got pattern. Gusto ba ka to English, ano? Pero kung sabi ko buhaton, what shall I do? Nga maangkon ako si Lotus. Rape? Hangyo lobo? O et cetera, et cetera. Unsam kay mayo? Oh, Galileo? Uy! Girmo! Kadayasam ka! Sa meron. Meron. Taro ko, Girmo! Asa bitaw ka? Ito, naigon ko. Naigon ka? Naigon lagi. Mm. Yun na murag. Na makilaw nga gihuna-una. Bay kalo. Tinood yun na ba, Gerbs? Doon na gyud. Bayan ba sa gugma? Katagan ka? Makatabag ba ko? Kanang butabang ka. O, tabangan ta ka. So, sa manapi? Abin mo ba? Oo. Nako'y babaeng gigugma gyud akong mayo. Very deep so deep. Gugma ha. Yamet. Oh, so, sa'y problema ni mo? Naglisod ko. Lisod. Tabangan Oh. ta ka. Ha? Sultihi ko. Kung saan ang problema ni mo, klaro, gina. Sultihi ko. Kaya tabangan ta ka. Ano sa? Mao ni ba Girmo? Mao ni. Uy!
Kanara di, kasayon, biya na. Ay, unsa man, Bart? Tiyo ni kutsilyo. Ha? O niya, papilia. Ti unang kutsilyo niya. Doon na din ni Hulga. Ana, yun, gamitin pakusog ba? Ah, sige. Salamat ha, Bart. Si Beer kayo da. Ikaw akong guardian angel. Angel nga doon ay sungay. Ah, grabe naman sad. Sa imong pagtabang na ko, Baylaktoy, imbitahon ti kag pagkaon. Ah, Kanada. Kaonas, asa ito mga on? Sa number 1 nga restaurant, by the sea. Unsam ng restoran na? Pong Restaurant. Unsay pong restaurant? Pupong ko, God. Daan. Ang kawagin mo eh. Right, kagid. Right, kagid. Tara. Okay. Ay, hain naman to, ha. Dinhi naman to. Oy, Galo, Ah, unsay imong gipangita? wa, nay. Unsay imong gipangita? Wa, lagi. Unsay wa? Makita din ang wa. Oh, wala ka kitag wa. Kay makita ba lagi ng wa? Makita lagi. Unsa ang pagkakita sa wa, be? Gusto kang makakitag wa. Piyo nga imong mata. Oh, piyong na. Unsay mo nakita? Wa. Makita lagi ng wa. Pagkahanggang tarong ha. Tuliun taon niya ka. Saba na nay. Kita rin hibawa na. Unsa man lagi imong gipangita? Kunay, ang hunting nga mais-mais nay. Mais-mais? Oh. Saan man nimo? Ay, nagpadagapagutanan nay. Basta, nangita ko sa kong mais-mais. Pangita diha. Hasul. Pweh. Karon, timingon ako nga siyarang usa sa iyang tindahan si Lotis. O kining hait nga mais-mais karon ang akong gamiton paghulga kaning pabayhana ka. Mao na lang kining bugtong pag nga mag-angkon ko ang gugma ni Lotis. Karon, medyo mingaw na. Buhaton na akong tanan. Yes! Lotis, Uy, Galo, unsa imong paliton? paliton ko ang imong kinabuhi. Unsa? Unsa kinabuhi? O Lotis, o niya kita ka na kunda, ha? May humay? Di humay-humay, mais-mais ni. Mao ba di I stand corrected. Mas tan corrected karon. Pa! Galo. Oh, Ngano ka uy kasi gagud ana imong mga mata. sigaring daan. Yun na Galo ngano di ay kaha na unsa ka? Unsay nga no? Ha? Unsay nga na unsa? O lagi, kuyawan man tanimog na unsa ka diha uy. Karon Lotis, papilion ti ka. Unsa man? Maglikay-likay ka ba nako, ha? Di mo gidawaton ang akong gugma. Kay tablahaw tala ni. Hunusan tala ka sa mong kinabuhi. Ngano ko da galuha ka uy na unsa ka? Gilisod-lisod ta bagud ka? Unsa Lotis? Ngano ka uy? Dada ka pa ng mais-mais. Baya ka. Watoy ka lisod-lisod ra Galo. Kay ngano? Gilisod-lisod ta bagud ka nga wa man. Naunsa ba ya taong ka uy? Mau ba? Ang sugod na ito. Awa di ay. Apil lang kung minayak na. Okay rin eh. Sorry juga kayo, Lotis, ha? Sorry juga kayo. Ay. Na, hapit na lang dyan ko mahinayak. Wa man day problema. Unang-una na din ako nga, wa ko mahimo. Pero okay naman day. So, hapit na lang ko masipyat. Pero di sa kanilansis ang kang Lotis. Biyon sa mo kung ipasortihon, Galileo. Sige. Bang! Og sa tanan nga namali. Oo. Kay dili Mamali! mamali. Na mga namali! Salamat kayo Oy. sa dipirma dito sa plaza. Dili og dili kinahanglan kanang masaaga ni ka balihon gyud sinina para dili ka ma. Tinoda. Kuan kanang Dili angay lang sa gyud siguro. Ay, gimino man to. Lagi kinahanglan balihon. Pero board, angay naman yun siguro kay o dili ka baliw, o kay project sa board, di ba? Dili masag yun na. Sakay na lang yun ka Correct. sa administrasyon. Di- Mao lang yun na. Dili man na ingon sa magbalik kay luoy man ang imuhang lungsod. Tinood na. Ug wag yun kay mga project nga ba na? Wa gyud kay Diba? Ang imo sakay na lang ka, go with the flow na lang yun ka, Ate Mao Pres, ka di ba? na, natura. Unya mo na nga, upuan gani, kanang, eleksyon na gani, dili lang below the belt ang atong mga kuan para mabomba. oh ini kahuman wa mga Why sakit sakit nga nga kuan mga- oh. Okay. Si Galo, to sender. Galileo.
Namang babae na ibga niya nga murag gabantay sa mo, murag wa mang ni kuan. Tagad mo tan dunay tambak na nga hulgaan na gamitin na kuan. Kutsilyo. Iyang gi kuan kuan yang mais. Dili humay-humay, Bert. Dili humay-humay. Humay, mais man gida. Humay. Gulga na nga kuan yung babae sa gilisod-lisod tubag ka. Karma gilisod-lisod mo. Oh, mo na nga nasyak si Galileo. Wa siya magdahom nga yung pagtuo, di ba sa kanilang sis? Oh, para di mahulga niya ang babae. Dili makuha ang babae sa kanang pakusog nga paagi. Mo nang gaduda siya. Pero okay naman tingali. Gal, bam? Usa ka high school student ka lalaki, 17 years old. Yeah. Pati nga siya, ug anong gihapuhap ang iyang aping sa usa ka tiguang. Ay, tsaka, naglagot na problema manggukudong. Nga naman Nagyapuhap man ang aping. Nga naman man na siya. Pamayan ako kuugma. Oh. Kinsa man, si Kuan Tapulano. Unya, kung ako kauyo na nalakiha. Nga naman. Kung kasabi mo na yun siya, ikaw unta. Kisa may pamayan ang katutiguan? Oo. Pamayan po ka gusto niya karing batanon. Di ay. Ito batanon nga gusto Ganahan siya taon. Si Mao din inandaman kong sudan kad panihapon. Oo. Kaya wapoy gugmaban. Pero kaning iya ha. Usa dili ba lang kani konsuelo kay kuyawan sa gidang mais-mais. Oh. Usa tong dad. Usa tong dadon ban tong musampong sa ehe. Kutsilyo. Papilion siya. Kining kutsilyo mo tapos mong kinabuhi. O kining ako kami mo sapong sa mong ihi. Yo baga-baga di ay kung sa inyo ni Pis naman. Bitaw, kanang na ang kaning pero bisag unsa nabaya yung sahay ban nga bisag mao imong ilitok nga pong may labya sa kanang may labya sa reaction sa imong naog sa imong mga mata kung tinuod imong isulti o di. Oh. Kay naman sa hilaw imong kwan. Ay na sa lihok. Murag ugara pa ka ko, murag dinasasog imong pagkauyon. May mong tugkaron nimo. Tugkaron. Tugkaron palawmi. Palawd mo. Ang Tinuod ba? investigasyon. Tinuod ba yang gisulti kayo usahay mo ingon malagi ang iyang mga aksyon kaysa iyang gilitok basig speaks louder than words ang iyang mga aksyon, no? Action. Oh. Kay bati man sa kaayo og kuan lang kanang usa na kanang purog plastikay lang iyang pagkasulti. Ang ipakita, no? Tugkara lang, dong. Tugkara. Sige. Okay. Unsa kalawom ang dagat. Okay. Og di matugkad, lumos. Ano lang galaw niya. Salamat sa mong parang atong tulumanon. Kung ako ang paso.